adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 5 sa bulan sa Mayo, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 15, bersikulo 1 ngadto sa 8. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinud-an, "Ako ang matuod nga punuan sa paras, og ang akong amahan mao ang tig-atiman. Putlo niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga, og pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kun magpabilin kamo kanako, sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kun magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya, mamungag daghan, kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamuniton kini ug itambog sa kalayo aron masunog. Kun magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamog bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan, og sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinun-an." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.